Tay, video na ito, te. Asa man ta karon? Kuha na ta. Sugod na ta ba? Kung gani, asa man ta magkuhan karon nga. Dakag ka sa cellphone. Nara. Oh. O sige, mag-adto. Asa man ta karon? Video na ta. May kuha na to. Ay, magkuhan ta karon. Wak. Binira po ta. Nya, kay. Magingon lang ko. Videoan di ka. Oh, nya. Oh, tarong nga dong. Na. Hi! Uy, ada si Lulu dali. May titag vlog. Sa lolo ko nimo. Vlog gani talo. Ay kululuha kay ulit tao pa ko. Eh. Ako kay asawa. Munang Mga asawa ni ay. Mga asawa ni ay. Pero na ko siya. What? Hindi Vlog. ko. Dali lang ko yung maka punta talo. Dagan ako kwarta di ko suporta. Gusto ko gugma. Gusto ko gugma. Sure ba? Urero. Pero lima ka rabot. Sige. Sa to nagilalis mo wala. Ato ni apilon ba? Ali Suko, lo. suko. Lo. Tarong mo kay ako. Ano ba kung kalaban? Dili ka mo. Badanan. Ano ba nasuko sa? Tay! Saman. Nasuko ka lo nga. Ito man ka? Ibiyan ka? Dagaw ko gigo ito tubras. Ha? Kay na ko nubra na. Ya. Tay! Saman mo. Nag-vlog lang kung tami ba? Oh. Pagbaluin niyo kung labot. Apilan ka lo. Apila ako na magaling. Nay bakante ang bakos. Hi guys! Ya kami karon dire sa among lolo. Nga magkuan mi. Lo! Ikaw na pod lo. Saman. Bakit? Tay, unsa man imong problemahan, tay? Dalang gibiyaan ba ka? Naporbilo ka ako web andaghanan na kayo. Saboy. Pila na kabuok, tay? Kapit na maglima ka mo. Kung ako isa, mahimo na duha. Please, karaghan mo kayo, no? Natural. Kunya, usa man na ron do nga. Di pa sa hurot, parang wan sa mo. Problema. Kunya muari to karon imong uyab. Ba't yun? Mapriso ka. May man daw ko nakamong kantalo. Huwag na kanta. Pero di ko kunti ko. Pila naman mong na uyab, tay? Sukad di ko na tao. Kapit mag-2,000. Mapriso ka. Kadaghan mo, no? Kadaghan na Sa ako naging na siya daghan. Duha rin akong anak, pero 2,000 na kamo kong kasawa. Ay, sure ba? Ano na istorya? Sorry, kala ko nung gwapo yun. Pag insakto. Ya, salamat ka, gwapo. Kala sige. Apo, kala be. Nawa, gyud baligya ron kalo. Ham, Tapos butuan. nagpila man na. 20. Magkuwatang multi ka, magpakyaw. Kaya nga, matutupukan ng multi karo lang. Mura mo ko si bumbiro ko. Sorry anak. Okay, wala. Istoryahe ko. No, sa, kuha mo, tay, sa, pila naman, pila naman kabuk mong, Araw ko paglitok. Di rin mo ko kalitik. Litok di ay. Sa dugay nimong pinuyo dire sa kuan. Lo. Sa Mindanao. Oh. Pila nakakatuig dire? Murag hapit pag-isa. Hapit pag-isa. Kapit pag-isa pero daghan ka kaiya. 2,000 na, hapit, kapin. Murag kapin. Kapin, gamay rin tao. 1/2 ang kapin. oh, sige, tay, kay, Nasa man rin bro, limited man mo. tawas na yung video, kay basin na isturbo ka na mo, dire. Ulit na mo. Dire ng guro, tabalik ko, video, tay, kay, Oh, may pa. Ini Ay di man dire gwapo bay review. Di ba lo? Wapil ka kaluha. oh, Lo. Pero, Lingkod ko dire lo. mahina na. Usa mahina? Tukod. Ay, lo, usa may plano. Akong plano para magtugos. Chichilan kay nagwata ko flight dito sa tapit sa Daklak. Eh, Daklak. sure ba? May tirsit akong isakyan. grabe, no? Tumoto ko Amerika. Gusto ko
Karang Chinese ako ng ilugon. Unya, mapriso ka dito. Bahala na, basta ilog, mailog lang. Sa uman mo pag-ilog karon nga. Diya man ka dito sa Pilipinas. Ilog ko ng probinsya nga. Abot itong asawa. Ano tayo kay? Mahal man pamilya nito, pero may mong salapi niya. Kuan man ko kanang namo ko'y pasis. Mo? Pasensya this time because of taon taman. Pasensya this time dito because taman ako ngan kung kilas ako. Ilahas ko ninyo dong lumano sa ta. Ako si Berting po hindi dong pagid. Ug sa kinaraan Berting ra. Berting lovers. Mira, Wala lang ko talaga. Berting Labrada, ha? Labrada. Ako play tos daplak nakuat karon matong ito pakya ko dai ko ring bisa karumatan ni doksyo ko pwede naman pakya. Rumata. Ama pa rin mo bihay kay? Dito butuan. Ay murag angayan jud ka mo sulob atong akong gidaron loba. Lulo, angayan ay ka loba. Ganda! Tawagin mo nga yung kwan. Tawagin mo nga yung Ay! love life mo Ma'am, welcome si ma'am. Ma'am. Sa mahalin na yung taong mundo. Ano tayo kay? Malala kang si, kung ano tayo kita lang. Katrina Haligi. Sige. Katulit si kanis siya kay Aroma. Mailahan niya si. Pero magkita na mo. Cellphone ba? Cellphone nga. Automatic. Di na lokal man na. Atong automatic mo itong isa. Cellphone itong Rizos Manila. Ratos Malacanang. Ratos si Daplak ra. Oh, dara. Ano cellphone? Hello? Hi, I'm sorry to bother you. Sa? You've been on my mind for about a week. Ngayon mag-iimo. Klaro diha undoy. Undoy. I love your hair. It's a bit mannish. We need to change that. Asa man day karon? Sorry, I can't show you who I am because I have a secret Sige crush lang. on you. Manhat ako diha sa Manila. Karong tityo mo abot ako. Okay, sa kauran abot ako dira. Ako. Ilabay na. Ako na yung problema. At ang bayra, ganun kwarta na nubra na. Ay. So, ay dilas alas. Ano sa man na inyong tutok-tutok sa ako?